gani, sir? To, ako di gulo subong ang pastor ninyo. To, palihog ko bi tipon sa mga tao dire. Sir, ikaw galing bago naman niya, pastor? Oo, ako. Nga tipuno ng mga tao, pastor, ah. Tipuna sila to, kay tultulan ko sila sang dalan pakadtos langit. Ay, tawad to, pastor? Oo to. Pro labay pa ako. Din gani ding dalan pakadtos simbahan to. Guwapoy mo, pastor ba? May kagamit katultol pa kadto sa simbahan. Langit pa yan? Doon, may ambal kasi mo. Oh. Pustahan na ay makitang wala. Mapustanay ka sa kon, makita ang wala. Pustanay. Wala na gid makita pa. Pustanay, wala makita. Pagkatikalon gid bla, perme ka na nagidya mo na. Pustanay, wala makita. Te, sige be, Mario. 200. Pakita sa ko nang wala be. Sintos lang ya, kulang eh, bakal bukas. Kulang sa pagkatikalon mo ba ka man ganyan mo gani? Aw 200 gamayan ka pa. Sintos, sige lang na. Diyon, ano naman na? Pastor eh, siga. Dabalan pagkatikalon. Ano nakita mo? Ikaw. Tabo na isa mo ka mata. Ano nakita mo? Ikaw. Ala nga sino pa be? Ako gapon? Tabo na liwat ang isa mo ka mata. Ano nakita mo? Wala. Ay nakita mo nga laay. Thank you. Kumusta mo pag-eskwela to, Isoy? Huwag ito problema kung pag-eskwela pa yan. Oh, very good kay Soy. May handom ko daan Soy sa kabuhi mo. Soy gusto ko gidyan makasaka sa stage. Makatakod ko sang medal si mo. Uy, ang ayan kagi kay. Lagi gusto ka medal pa pa. Tatlo tanan niya subject gusto ko. Ikaw gidyan first honor Soy. Lagi pa mintinon ka na imong inilambal pa. Dapat gid. Ay gusto ko ya Soy. Ikaw gidyan ma first honor subong niya nga tuig. Ha? Pa nag-exam mo magiligina pa. Po, tuod ka na? Kamusta exam yung kaginanak? Pa, pag-exam namon ginabay pa akong mga classmates, zero sila tanan bla pa. Ay, kaluoy masimo nga mga classmate nak ba? Puro gid zero. Di ikaw yan nak, kamusta imo yang score? Siyempre pa, iwi ko yan nagpapirdi sa akong mga classmates. Kabis ka gid nak. Wala ka gid ka papirdi, liwat ka gid sa ako nya nak. Te, kamusta nak imong score pa tawa ko be pila? Siyempre pa, iwi mo nagpapirdi, zero man Soy, ko kabalo ko ano to nga. Sapat sa kagasa kon soy. Wow, soy. Napawan ako ni Guro soy, kumakainom ko tubig soy. Naman pa, hindi ko biyay pa. Ay, ko tubig to soy. Singaw to soy. Sika to soy. Kuhain ako to tubig soy. Pa, kuhaan ka lang ka tubig pa, balik lang ko pa ha. Kalma lang pa, kaya kuhaan ka tubig. Siga soy. Balik ka lang pa ha. Siga soy. Dapat mabuhi si Papang, butangan ko gini tubig. Soy. Saan na tayo mo tubig pa? Wala man na unod, soy. Di kayo pagpapabalik ko ina, papapog sa akong piyat init, padaan ba sinaubos siguro inom eh. Ay, kagit pulos ka bata, soy. Wala mo na, soy. Batiyan na lang ko, soy. Limpia. Yun, di plato ya. Ano ang balbibot ako? Gadaw binabayihawa ko. Wala kruklala sa ko na. Mas gusto ko pa mamahaw inumol kaysa mamahaw ka noong wala. Puta pakita na sa ko. Buti baliw. Tagi kaya. Ari ka lang di kili. Ano to ginambal mo sa biyak barangay bot ha? Duwagi ka ha? Doon ka binabayihawa ko? Yun mo bot. Hindi ko yagi. Di puter ya. Wala maludusik bilog abs ko. Dusi, kung isog ka, plapet di.
Ay, palapit ha. Dali, palapit. Abawa! Gusto mo gid sudlon da ha? Dali, sulod. Sulod na. Ah, sulod kili ha? Putek na bata. Ginabala na gid mamunlaw. Uy, sige Japon paligo. Uy. Ay, nanok ko man. Ang balata ka nga. Nginugay ka hala ka paligo to. Pamunlaw to ka, pamunlaw ka na wala. Pai, Tsura mo. Ih, puter ya. Pamunlaw na to, pamunlaw to sulod oh. tingnan mo munlaw pa ko ba? Nga hindi kaya mamunlaw. Tikilapyo ko lang, oy pa, basi mapas mo ko.